wife, she likes driving the truck instead of our car. Feels like she's taller. Feels bigger. Because she's sitting higher up. She feels like she's a big shot. This is the only way that I can see everything. Because if I'm standing, I can't see nothing. But she wanted to get it washed, so we go to the car wash then. She wanted me to drive because she wanted to drive it to the car wash. I don't like to be in the car wash. I don't know how to put my tire in the right position. Well, here we are. We picked up her soil, and she didn't get any plants she wanted because they didn't have them. And now we're going to the grocery store, pick up cold cuts and some broccoli, and that's really it. It's our whole day. Give you some. And guys, Tommy cannot take the heat. That's right. I cannot take the heat. He is struggling. Oh my goodness. We're just waiting for the... I don't even know what the temperature is. Let's see. 88 degrees. Yeah, almost So it's almost 90 degrees. And he was standing in the cashier. I don't like heat, guys. I see his face. That's why I kind of like, I rather go alone. I rather just be me, go shopping in the summer. Because his face is really unhappy. Well, we're standing outside. So it's like the soil area is outside. It's not inside where the air conditioning is. It's outside where you're under the sun and the heat. Yeah, so... I'd rather it be raining. Serious? Yes. I don't want to get wet. Who cares? In this heat, I'd rather it be raining. I'd rather be, sunny than rain. So we're gonna get something for his cold cuts because he's craving again. His cold cuts. So we go separate direction. Different direction, different route. It's like we went to the north and then now we're going to the east. Are they close to each other? Actually, you went to the west and now you're going to... North. No, east. No. I don't care. Basta I don't care where we went, but we went to like opposite thing over there and right here. It's just like crazy because we live in the mountainside. So what happened? The store is in that side, and the other store is in that side, and the other store is up there. And everything's far away. Yeah. Anyway, so we're gonna just go shopping. So yeah, that's Tommy's vlog for today. A very short vlog because Well, my wife's gonna hit you if you watch. What happened? I said you're gonna hit me if you will video it. Seriously, you really think I'm just a crazy driver? I'm a good driver. I'm a good driver. I'm a good driver. Imagination. You're on my creation. Come on, Barbie, let's go party. Ooh, ah, ooh, ooh, ah, ooh. That was face mo. Ooh, ah, ooh, ooh, ah, ooh. Look at that, honey. Is that a horse, right? Yeah. Like the horse go over there and ride. Oh, for animals. Huh? Could be horses, could be other animals, could be cows. You don't know what they put in it. It's good for animals. Anyway, love. Okay, guys, let's go now. We're gonna work Alright, guys, that's it. We're where we need to be, kind of. where we need to be. Where we need to be. So different from being in the city. Why, this is nicer compared to the city, right? It is nicer. And everything is like miles away. The city is a headache, it's stressful, anxiety attack for me. City, you live in a city, you can walk out your front door and go right to the store. It's probably connected. If you're in Manhattan, right? Sure.
Alright guys, we signing off. Magluto na sa tag pinakapait. Pait pas kinabuhi ang atong sudan karon. Pait pas kinabuhi tungod kay kini naman pud ang atong lutuon no. Kini siya usa ni siya kasudan tiga taysa kay nag-init naman ini dire. Pat yun sa nato na no. Mao na giingon nga Bisaya, pat yan na day. O gipatay na nako siya. O karon ato na pud ni siyang hugasan. Ang atong problema dito kay tubigan man ito no, tubigan. So ato dai paning is ano siya. Kasi ato patulo-tuloon kay lain pud kay magluto ta ani nga magtulo-tulo ang magtulo-tulo magtubig no kay mura na gyud sig sinabaw. So kinahanglan gyud ni ini ato ni siyang patuluon. So ang atong kinahanglanon is strainer no. Gasa nato ni ingon ani no para mawala kay usahay manggod bisag na ata sa Amerika ang ilang mga gulay naapod siya mga lapok-lapok nga murag balas-balas ginagmay. Nakita gyud nako na sila sa ilang mga gulay nga mura siya dai balas. So kini kun di mo ganahan ani nga pagkaon lami kay ini siya no. Kung maanad anad ra maguna pait. Ako anad naman jud ko sa pait sa kinabuhi. Mao nang ako pud sige pug pait nga gulay. Sige pug palit og pait nga gulay no. Kay mao naman jud ni atong kinabuhi pait. Pait nga lami. Mao na siya pait na lami. Mura gyud na siya bag-o pang naagihan ba. Sakit nga lami. Pag ikaduha na lami, pait gamay. Ganahan na mo. Basta kamo na maghuna-huna kung unsay dautan ato no. Ato akong istorya. So pagkahuman na hulat to nato siya. Hulat to nato siya nga magtulo-tulo. Kung naamoy mata, makita ninyo nga naagid siya mga balas-balas. So kinahanglan yun na siya hugasan, dubli-dubli hugas no. Hugasan nato na siya diri ana-ana ba jud. So kamo guys, kung gusto niyo mukaon og pait, naay paliya sa Pilipinas no. Kini man gud siya gitawag niya broccoli rub. Pang Italian man gud daw ni kuno nga gulay nga sagbot o pang Italian mao na siya. Mura siya og broccoli ang naa sa ibabaw no ang bulak-bulak niya, pero naa siya mga dahon-dahon sad no. So mao na siya ang atong lutuon karon. Sayon ra kay siya lutuon guys. Kay pait man ni siya, ang imong buhaton kung di ka ganahag pait, ang imong buhaton ani ang ibuil magkuan kag tubig, maginit kag tubig. Pag magbukal-bukal na gani ang tubig, ang imong buhaton imo siyang is butang dito sa nagbukal nga tubig. Pagkahuman pabukalan nimo na siya og mga 15 seconds, seconds, mga minutes lang siya guys, no? Ayaw lata, kanang igo-igo lang gid siya nga maluto, nga dili siya lata, nga crunchy pa, no? Kay pangit man pudugod, depende na sa imo. Pero ibukal siya, pabukalan nimo siya pinakadali. So, ang imong buhaton, para dili siya magpangit ang iyang color, green pa rin siya, magbutang kag tubig ug ice diri sa imuhang bucket or sa imong planggana, no? Butangan nimo ice. So, imo siyang i-drain, kuhaon nimo siya sa pinakainit na tubig, samtang kung okay na yung pagkalutoan niya, ibutang nimo siya diri sa tubig nga nay ice, and then imo siyang parang mag-cool down siya ba, hindi siya magluto-luto. Sige, kay kung imo muna siya pasagdan, pag hukad nimo dito sa kaldero, magluto gyud na siya, bisag wala na siya ininit, kay init man siya, magluto pa gyud na siya. So kinahanglan gyud ibutang si mo sa tubig nga ice para okay kay siya, no? Okay kayo. Ana na siya pag ayaw ninyong pait. Na may mga tao nga mukaon ani, dili ganahan sila ani, pero dili sila ganahan sa pait, okay? Lami kay ng pait, guys. As in kung paliya, dahon lang ni siya ang paliya, di man to dahon no. So mao na siya, lami kay na siya. So mao na akong style. Pagkahumana na, continue tayo no. Kung ako nang istorya, wala na tayo i-video ani. Kung magsige na lang kung istorya akong explain kung saan pagluto, di na ako maka-video. Kaya naa naman ko sige istorya kung saan pagluto no. So kinahanglan na siya, yung anao na siya no. Hugasan lang na ako niyan, din ipakita na ako sa inyo kung saan pagluto no. Disimting lang yan, kung budakan ni mo ice, i-drain mo siya. Pagkahuman nito, bugnaw na siya, dili na siya init, imo na siyang i-ano, patulo-tuloon, okay, patulo-tuloon. And then this is procedure, Bisaya, procedure kung saan pagluto. So continue tayo mamaya ha, continue unya. Paghulat lang gud di mo makahuwat Ginoo ko, grabe po din yo eh. Oh, bubuan na tog oil. So butangan nato siya o garlic. No garlic, ibutang na to ang garlic. Pagkahuman sa garlic, crushed red pepper. Mao man na siya, kung sa Bisaya pa na siya, gidugmo nga pula nga pepper. Mo na giingon nga pagbuhat-buhat na lang diha unsay Bisayaan ang pepper, no? Pepper. Atsal, dili mo na atsal good. Sili, kung sili pa ni kay halang man nino sili. So dili na siya atsal, sili na siya. So kung dili ka naghalang, ayaw na butangi anin no. Pero kami ni Tami, ganahan man mig halang gamay. So nagtingog na ang atong garlic dire, pagkahumanan i-brown lang kun nato na siya gamay good. Tinahanglan lang ni siya i-brown ang atong ang atong garlic. Rapapam.
Murag humot na kayo ang garlic, no? Ato na ni siyang ibubo. Ibutang na nato na diha, no? Ibutang, oh. Tumaw na siya. So, kinahanglan nato na siya. Itakluban para mag down pa na siya. Kaya naa pa man tayo dito gamay nga broccoli rub. Doon ako kabalo sa Bisaya sa broccoli rub, no? Sagbot nga na ay bulak-bulak. Ano, ibabaw. So, para hindi masunog ang ilaw mo yung garlic, di na kaitom na kayong garlic, no? Di na mailhan. So, mao na siya. Atong ukayon, hinahinaya na itong ukay. So, karon ibutang na nato ning isikan batch, no? Na atong broccoli rub sa kilid para magpantay, no? Para dungan sila jud ba kay lisod man kayo kung daghan jud kay imong luto na no kung nakay bisita, pwede ka tuluon imong luto, no? Kapoy lang jud noon pero kung naka-Italian nga tao niya, mukhaon na ni lutong ilami kay na. Mao ni karon ang atong isagol, no, mga ingredients: granulated garlic, granulated onion, paminta ug asin. Mao ra na siya gid, mao lang gina siya. Naara na sa inyo kung unsa kadaghan, no? Inyo halang nung bana-banaon kung sa Bisaya pa bana-bana. So yun, ukay-ukayen. So nasa sa inyo na kung gusto niyo ng half cook, lata na murag baboy or ilaw-hilaw. Naara sa inyo na. Luto na siya, no? Pero giluto gihapon ako siya tungod kay si Tami. Gusto niya nang makakaon siya tarong nga dili siya magkit-kit, no? Kaya di siya ganahagahe. Ganahan magkugahe. Di siya ganahagahe, God. So ito na, mauna ni siya atong tilawan, no? Tilawan nato, be. Halang ni siya. Muna lamit. Pait as kinabuhi. Pait yun siya. Pait. Pero lamit kina siya isagol kapag may sudan. Ang maakay, ano ba? Naikauban, no? So, tama na ni siya, no? Ato na ni undangon. Kaya murag kapoy na gid ni siya. Undangon na nato na siya. So, mauna na siya, guys. Una may paabot ko sa kumbana. Kaya wala pa kumbana. Unya pa yun tumuabot. Kada istorya niya ba nga alas 4 hours lang daw pero tagdugay na muli akong bana. That's it. Yung maura na siya. Bye na sa inyong tanan.